Ngali takto ibig kayo, no? Haong po nga kamo nagsaulog sa iyong kapistahan ni ining katapusang adlaw ning tuiga. Sa di patamo sulo sa bagong tuig kay mao man ding panahon na jud nga uban kang Birhen Maria ang inahan sa karon padabang nga Birhen sa Remedios o inahan sa Dios no kani kansang solunidad ato ng saulogon karong gabi kita gihagyo nga sa makausapa musud-ong kang Hesukristo ang bag-ong kahayag sa kalibutan ug ato pong itanyag ato kanay ihalad kaniyang ato mga kalipay o paglaom ang atong kahigwaos o kasubo labi na sa mga tawhanon nga timawa kitang mga ubos nga mga katawhan sa Dios o tingali panahon pod nga ninitugura atong baliklantaw kung sudungon ang kining maong karaang tuig nga hapit na mahuman atong tan-awon ang mga atong mga kasinatian atong mga maayo o dili maayo nga kasinatian mga kalipay na to o mga kalampusan lakip na kini atong pandemya karon kining krisis nga atong giagian hapit na yung magtuig nga atong pagkahiagom ni ini atong mamalandungan unsa may mensahe nini sa Ginoo alang karong tanan bisan tuon kita nagbaguod ni ini na ang yung mensahe no pagtabangan kita ni Birhen Maria no inahan ang Birhen sa Remedios sa pagtanaw paganinaw unsay kahulugan ni ini alang kanato unsay buot pamalandungan nato buot sa Ginoo nga mamalandong ta ini maong kasinatian karon nga gitngit tungod ni maong pandemya makita nato nga tingali daghang nato sa tungod sa maong kasakit o kasubo kining kapait sa maong kahimtang daghan tay nato nga hinahinay bitaw nga nahilayo sa Ginoo nawat-an tig panglaom hinahinay nga makaanggo nga kini orag wa na ipaingnan ni atong kahimtang karon o misalig na lang kaguling katakos daghan tingali sa atong mga binas kinabuhi nga natabuyan sa maong sakit ya mga tagtungod no napuno gyud sa maong kahingawa maong kadlok apan daghan po kanato tingali luyo sa maong kalisod pagsulay mas nalig-on diha ka pagtuo pagsalig daghan kanato tingali karon mas naduol sa Ginoo noon tungod sa maong kahimtang kay di makalikayan tungod lagi sa maong pagpugo nga mo kagawasta mapugustag pundo sa atong mga balay paagi sa Ginoo nga kanang maong atong pagtigom na sa itong palimalay makadanay kanato sa pagdangop sa Ginoo makadanay sa atong pagkahiduol sa usag-usa o mas mapalig-on pa ang pahigugma o pagkidabangay sa pakristuhan ng banay mo na nga doon siya ka pare nga nagpamalandong yun siya nga ang Pasko nato dili masukod diha kung unsay atong nadawat kung nabatay madawat nga regalo ini Pasko di tingali uban kamay rin nadawat uban po bisan tuod kalisod o daghan pong nadawat nga regalo puro dili kana mo importante dili masukod diha ang kahulugan sa Pasko kay ang kahulugan sa Pasko masukod diha ko kinsa ang atong nadawat diha sa ebanghelyo ni Juan gisgutan nga si Juan amoy nagsangyaw
sa taliabot nga manunubos, sa pagkataos manunubos, nag-andam siya dalan. Yan ang gisultidaan nga ang pulong sa Dios nga mao si Jesucristo. Miani sa kalibutan pero ang mga katawhan nga iya sa Dios wala mo dawat kaniya. Ug ganay daghan ang misalikway sa pagsangyaw ni Jesus sa maayong balita, ang pagtanyag sa kaluwasan. So, ingon niya ba ang atong kasadatian karong Pasko? Niabot na ang Ginoo na tao na siya. Kung daghan ba yung kanato ang bidawat kaniya? Daghan ba kanato ang misalikway na kaniya tungod kay gibugatan na kayo sa maong parasanon nga ring pandemya? Makaingon bata nga kung Pasko masulubon kayo kay nagpait kay naagihapon ang hadlok git-git kay mong Pasko. Inga na ba ang nahitabo ang regalo sa Ginoo, regalo sa langit ng Amahan, kinakusgan bukto niya anak iyang gihatag diya sa Pasko agig regalo alang kanato alang sa kaluwasan. Tinuod yun ka ato nang gidawat nga puno sa paglaom o kalipay. Nga siya ragayod ang atong bugto nga kining kalig-on karon panahon ni mo ang pandemya. O baya ato tanapokus sa unsay atong nadawat. Ato tanapokus sa atong karunay nga pangamoy mantag. Dahil muhatag na ako karong Pasko kay naglisod ko. May taga-gobyerno muhatag na po o ikatulong trans sa SAP sa hinabang. Kada normal man kayo nga kita mga muyo na sa kinsa tingali. Pero ang importante palitan wala pa nang gihatag sa Ginoo. Pero ang gihatag sa Ginoo mismo ang gasa sayang kagulingon aron kita mahimong lig-on balaumon taliwala sa mahong kahimtang. Ang gasa nga kasagaran to nga isa likway o di na tutagdon ang gasa sa pagampo nga naapa kini nga tong santos nga misa gitugutan ta nga simba nga mao ang tuburan sa tanang gasa mao ang santos nga Eucharistia bisan tingali sa kakulian nga di pa ta makaadto kasagaran sa dakong simbahan sama ni karon. Pero gitagaan ka po sa Ginoo sa gasa, sa pagsimba, pinaagi, sa live streaming. Dako na kaya siya nga padalangin. Sa laing bahin sa kalibutan, katutingali mga lisod kay mga nasod nga walang ani nga teknolohiya. Gusto kayo sila nga musimba. Bisa na lang makakita ba sa simbahan nila, o makakita sa altar, makakita sa paring nagmisa. Dili mahitabo kay wala gihikawan lanana. Daghang kayo dinhi sa ato tingaling dapit atong parokya tingali mabuot kayo nga musimba pod pinaagay live streaming o bisan na ngalig maminaw sa radyo no pinagay sa DXGN unya walay kahigayunan kay wala sa radyo wala ba ka laptop wala samot na wala TV mabuot kayo musimba pero dili makasimba. Kita karon kamo diha sa inyong DKK sa inyong panimalay nakasimba kamo karon nakahalad taning santos nga misa nakapasidungog og nagsaulog sa kapistahan ni Birhen Maria ang Birhen de los Remedios. Dako kani sa gasa pero kasagaran kanato ato lang ibaliwala o magsigit ang gunahuna sa kalisoy doon. Naarat pa rin ang atong kahigwaos na kalos abot matapos kini mong pandemya. Unta karong tungang gabi na atami makaon na lamian. Usbon ko dili man sa sayop. Natural kita nga mangandoy niya na. Pero ato po ng taon ng Diyos Kristo, kadaghan na kayong gihatag Ginoo nga gasa o siya mismo, nagpasalig na mismo yung pangalan ng Emmanuel,
ang Ginoo nga mag-uban kanato sa tanang panahon. Kini siya natuman na gayud diha sa Pasko. Ang importante lang na kita diha sa pagsalig. Di ta mo muhunong bitaw nga pagtuo nga adyo siya. Iba na yun niya, labi na nimong kalisod karon. O mahinundan nga sa atong pagkasama na po nga kita nagsukod sa bagong tuig kaniadto sa 2019, inagak sa mga kamot ni Birhen Maria, ato pong tapuson kini maong kaning tuiga, ang adlaw karon, uban po sa pagdangop ngadto kang Birhen Maria. Kay kita makasiguro ta nga si Birhen Maria ang Birhen dito sa Remedios mo giya nato manalipod ka nato ug mangaliya uban ka nato ug dasigon ta niya way pakyat dasigon ta niya nga puno sa paglaom nga moatubang ining maabot ka bag-ong tuig 2021 mo na tingali kung kita sa atong kagulayon karon napuno sa kaguol nan magsadya na kita. Abot na ang bagong tuig, karong gabi sa pagsaulog sa bagong tuig, ato pang saulogon una, ang dakong kapistahan, ang solemnidad ni Birhen Maria, nga inahan sa Diyos. Atong inahan nga dili mo pakyas, dili mo biya ka na to, o tagaan kita niya, o malipayon, malaumong yapon nga bagong tuig 2021. Busa, alang karatuntanan, alang sa JKK na Birhen sa Remedios, ako manginaot nga ang atong umawot nga tuig mapuno gayud sa madayagnon nga panalangin ug grasya ni Jesucristo nga ato manunubos. Malipayong kapistahan sa JKK Birhen sa Remedios. Merry Christmas kanatong tanan o advance Happy New Year kanatong tanan. Viva Maria! Viva Jesus! Palihog panindog!